Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Wa mawa sa unahuna ni Wilma ang iyang nibaw-an gikan sa katabang nga usa ka seaman ang gikarelasyon sa iyang agawon. Ug nga minyo kini, mao iyang unahuna ang iyang bana nga si Victor. Gitambagan siya ni Aling nga dili pakisama si Victor sa buutan niyang bana. Naputol ang ilang panasulti ni Wilma og sa yaya dihang mitingog ang baser. May tao ng Aling. Ay, ako na'y susi, day. Diha ka lang. Tanawag kinsa nang ha? Ayaw na pangabli. Ay, maugayo, day. Diha ka lang. Kung dili pa siya maulit ng simana ha. Di ko kalikayan na maghuna-huna nagtauta niya. Nasayop lang ang tao. Nasayop lang ang tao. Ay, liun ko kinsa. What? Ay! Hala, si Sir Beck di ay. Ay na, Aling. Ay! Hala, ikaw man di ay ni Sir. Nauli ka na. Ulo lagi ka pa ibaw nga mauli ka. Gituyo ni nako lang. Si Wilma. Wala ni kalibutan nga ikaw ang niabot, Sir. Pero nahibaw siya nga may nagba, Sir. Nala, sige, Sir. Sakan alamang ako na mahibaw sa bagahin nimo. Ni alagid akong karton, Sir. Ako na sinugatan ninyo. Uy, may bulong gayon to sa day Wilma nga miabot ka. Malipay gayon ang asawa mo. Ay, hangtod nas dudong lindon. Nang Aling? Nang? Nadugay lagi ka diha. Kinsa may nagbaser? Ay, sultihin ang musakan ako. Ay, sige, Sir. Kay wala kayo na magdahom nga niya ka na. Tubag ako ba? Kinsa man ang nadiha? Surprise! Vic? Vic, niya lagi ka. Ikaw may nagbaser? Love, miss you so much. I miss you so much. Lain na bang may abot sa kuna-huna ha? Nganong sige kag kausap sa pagpauli din eh. Ay, dili ka na karo mabala ka, day. Kay niya naman si Sir. Ngano laging kalit ning pagpauli nimo. Ingon ka kay sa sunod semana pa. Pasabto di karon, Love. Gusto, ang akong ulitaw, hain man. Pa! Pa! Alam mo, anak. Today, year na happy, no? Kalit ba lang kami dako, anak? Eskwela naman gud ko pa. Dako naman ko. Unya, pasigihon gyapon ko ni mama og inom og milk. Hasta pud si yaya. Mayo, anak. Kinahanglan nga good boy gyud ka, ha? Mutuman gyud ka sa isulti ni mama mo. O inguman ni yaya mo, Aling. Good boy man ko pa. Unsa man no? Palaban yun ni mama da. Pa, ang promise ni mo nga mga toys. Akong airplane ug tablet. Na ang tanang gusto mo, anak. Og lakip si yaya mo, og mama mo, may sinugatan sa sila. Ay, ipahimutan ko una ning dala mo, Sir. Imong bagahe. Palihog din nang. Og abli ng karton ano makita ni Lindon ang iyang mga order nako. Dali yaya, kitang duha ang maabli sa box. Dali. Dali. Ay, excited kayo da na. Sige. Sige, Linda, dali. Nahilo man ang ako, Love. My one and only, ha? Love. Mutaraw na ako ni Glena. Tara sa kwarto, Love. Happy? Kaayo. Pero nahadlok lang ko. Ha? Nahadlok ka siya? Nga masunod si Glano. Anong madlok man ka? May atong gusto nga daghang mga anak. Ayaw kalimot ito sabot niya ito, ha? Bisag pila ang itugot sa Diyos, ikalipay na to. Dawato na to, di ba? Unta, pero
Sakita di ay, uy. Love, nabala ka ba ako? Ha? Saan sa? Hey, kailangan pa ito pangumpawa. So, pinabalakan mo. Daghantag mga pills. O dili kay kamay lang. Dinako yun. Nalimot ko pagtawag sa bangko nga i-quarterly lang ang atong mga payments. Pero sige lang, ako rin may bawa na, ay kabala ka. Maway at na ang mga bata. Love, gusto pa yun ako makatabang sa itong pagpuyo. Makahimo pa yun ko, love. O bahin sa mga bata, makasalig ko ninang aling. Gusto kong makatabang ni mo. Ang dako mo'y katabang, Wilma, mga pagatiman sa itong mga anak. Dili tungod ka kay pagsalig kang ng aling, ha? Inahan ka. Ug mo'y mong katungdanan na pagatiman sa mga bata. Kana kung gimahal ko nimo ug ang atong mga anak. Sabta na, Will. Sabta pag-ayaw, love. Please. Natog na siya. Di gid siya musugot nga tabangan ko siya. Muhinay ko pangon. Maghinay ko aron dili siya makamatikod. Naluto ng puchiro. Mao gayud ni gusto ni Sir Beck. Og ay ni apagid siya. Puchiro, sweet and sour nga isda. Puchiro, sweet and sour. O saan nagiluto ni mo nang? Ay, ang paboritong sudan sa bana mo, day. Puchero, og di ay, sweet and sour nga isda. Nakaluto na ko? Ang usama, magsukan na ko? Unya na. Natog pa siya. Mauba. Nahala sige? Si Lindo nang? Ay, nalingaw og duwa sigala siyang amahan. Ang labiyang di paya niya, day. Nagkatagutong iyang mga duwaan dito sa playroom. Nakasnacks na to nang? Ay, human na. Wala na ako pabalikan dito sa playroom niya o wala mahurot ang puspas. Nang? Oh, nga naman. Murag may gusto kang isulte. Usa man ha? Si Vic man good. Di makasabot sa kong tuyo. Ha? Bahin ba sa unsa man? Gusto lagi ko makatabang sa mong pagpuyo nang. Nga manarbaho ko. Kay daghan mig bayranan. Di man gud siya musugot. Kaya gayud tingali niya ang pagbayad. Ay, ayaw lamang pagsupak, day. Tingali, sa pagkakaroon, makaya pa. Pero nagtungha na si Lindo nang. Ang tuyo unta na ko nga makatabang ko. Makasalig man ko ni mo ko. Di Glana og ni Lindon. Samtang tuwa sa tunghaan si Lindon. Makatiman ka ni Glana. Og ako rin mahatod og kuha ni Lindon sa eskwelahan. Mahimo ko kayo na nang. Ay, ayaw lamang lagi supak ka ang bana mo. Kaya man niya. Pasagde. Ug dili na mahimo, anha na dihang igayuna. Namuliho ka. Aro magkatabang niya. Sa pagkakaroon, ayaw lang magsupaka. Wadyo kalainan na yung huna-huna ni Vic nang. Sige. Mauman ka na gituhuan ninyo nga maayo. Sige. Ay, gipakiksultihan mo ba siya? Bahis imong plano nga ibaligya ang lute? O di ay nang, may kinahinumdum ka. Magpatabang di ko niya. Kay og mahali na, magkatabang ko sa among mga bills o sa uban na mo mga bayranan. Muna ito itong sabot, ha? O ayaw na kinigis ko di pa-usap na ko lang. Igahin ang iyong panahon sa mga bata. Usbon ko, mo'y minungdanon ang atong mga anak. Ayaw pasagdis ng aling nga, mo'y matiman sa atong mga anak, okay? I love you. Love you too. Amping ha? Di na kinalang pinumduban ko ni mo lang. Kanunay ko nag-amping sa kulingon, tungod ni mo o sa atong mga anak. May awa naman sa kunin mo eh. Ako sab. I love you. Sir? Oy, ala, sorry. Okay na nang, oy. Nga naman. Ay,
Tanan, tuad ang dad-uno ni mo, sir. Gipahimutan ko na sa auto. Ihatod bang ka kang Wilma? Unang, ihatod ko siya sa airport. Ako drive pa ingon dito, og ikaw na sa pagpauli. O kinahanglan ko mag-amping ka sa pagmaniho mo, ha? La? Huwag yun kay salig na ko, love. Salig man. Pero dungagi gyud ang iyong pag-amping. Okay, yes, love. Ayaw ka bala ka. Sige, tara. Nangaling, ikaw na bahala sa mga bata, ha? Ay, oo, sir. Sige na, bihain ako. Di maayaw nga. Mahapnan kang pauli. Amping, ha? Love you. Love you too. Bye. Sa coffee shop. Excuse me, sir. Maayong hapon. Mayong hapon. Pwedeng palitan ko nimo sa tinda kong produkto, sir. Barato raman ni sir. Sa produkto ha, miss? Kini, sir, ay ipakita ko nimo, sir, ha? Ginagmay ra gud, sir. Peanuts, cookies nga, mga piluto, sir. 100 na ni, sir. Agig tabang sini sa mga street children, sir. Mao ni ang among ihatag ngadto, sir, bali. Kani among income. Ihatag na mo sa mga madre. Tabang lang gud, sir. Please, sir. Mawan? Dili ni scam, sir, ha? O, tanawa, sir, o. Niyang ID na ako. Tanawa, sir. Mia Montisa. Mao ni akong pangan, sir. Paliti ko, sir, B. May pakapin man sa mga stampeta, sir. Unsa estampita? Kini, sir, ay stampeta sa mga religious picture. Paliti ko, sir, B. Ka na lang, 200 na. O bihan na nimo ang imong baligya. Sige, ha? Kabuotan ni sir. Ay, salamat. May halin ako. Salamat, Yud. Ugwa pa ginitad ang item. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!